may mga hindrance pa nga makit-an nimo dinha sa inyong atubangan nga while naga-decide mo, nagaplano na mo. Pero kanang mga ingani lagi nga mga dinalian, para sa ako man gud Ate Will, makonsiderar na ako nga dinalian ing nangano. Nagkita Yes. sila social media lang, nagkauban sila 1 month lang, unya nagsabot na sila ni decide na siya nga gisaara na niya ang iyang partner nga pagbaba niya is magpakasal na sila. Pero para sa ako luckily is mayo gani kay ang kuan ang kanang agreement nila is between pa sa ilang duha. Wala pa ang Yes. ginikanan. So para sa ako dili pa man siguro na ingon nga dako gyud ang damage or di man pud siguro na matawag nga damage. Ang impact ana sa inyong relasyon duha tungod kay ang agreement is between pa man sa inyo ha. So if ever kumbinsido gyud ka sa gipahayag sa imuha sa imong ginikanan, sa imong inahan, why not take a step nga ikaw mismo sa imong kaugalingon maobserbaran nimo. Since concerned ka sa welfare, kaayuhan sa imong anak sa umaabot kung ipadayon nimo ang imong relasyon sa iyaha. All the more nga kanang magpahikot na, why not i-try nimo og hatag og panahon nga mag-uban sila, imong anak og syempre siya, magbanding sila para maobserbaran nimo kung tinuod ba gyud ang naobserbaran sa imong inahan ug ikaw mismo sa imong kaugalingon makabuhat ka og desisyon whether ipadayon nimo, i-correct nimo or iputol na nimo ang relasyon. Kaya naamang goy instances nga managingon nato mga ka-feelings no nga sayon sultihon pero lisod Lisod, buhaton. buhaton. Murag nakalrelate gani ta natin, Jing. Yes. Maayo ba yan, no? Labi nagkita mo nga maayong treatment sa imo ha, unya na ay di ay apan. Syempre makaingon ka nga, mawili man gud ka nga basig mo biya nis ako or basin mo buhi nis ako akong modili ko. Na may mga ingana nga kana dayon ang immediate reaction. So moingon nga okay ra dawato nako, pero lain gyud tong naa-actual. Labi sa iya nga kahimtang siguro nga wala siya naka-experience ka na ay bata nga ati manunon or bisan pa isip magulang lang no, lain gyud nang nakamatuto ka og bata bisag isip iyaan lang ka, isip magulang lang ka sa bata. Lain gyud na no sa kay sa iya sa atong nakuan is kanang nagdako siya nga naahan sila tiwil no Yes, naahan. naahan sila kay mahilig sila sa kanang social dinha lang daan sa lifestyle lang daan sa katawo maka-identify na ka kung unsa ang estado nila sa komunidad. So much better nga ayaw pod siguro ingon nga dili na lang gyud nimo idayon, siguro mubuhat ka og mga pamaagi para ma-check nimo, makuan nimo, matan-aw nimo sa imong kaugalingon, ikaw mismo makaakto kung unsaon nimo pag-decide, unsaon nimo pagkabot sa maayong desisyon nga dili siya ma-offend o dili pud medyo maka-feel ang imong ginikanan nga wala lang sila bali-baliha sa ilang komento towards sa imong napili nga partner sa kinabuhi. So, nga na lang siguro no, ikaw pasabot mo sa iya nga kuan kanang naa kay plano and para dili siya malain ba no nga nganong kalit raman ni og change of heart nga mao naman ni sabot nato. Diskarte lang siguro para makuan nimo no maobserbaran. 1 month para sa ako is not enough para maila-ila gyud nimo og maayo og sakto ang usa ka tawo. Sabi online lang nimo. Tatawa Yes. magid ko ng online Ate Will. Daghan naman jud Ate Jing. Naagid ko di makalimtan anang mga online lang no na kanang nagkaila lang sila online karon nagpakasalagi kay mauna maayo ang kuan sa online nunya karon nga minyo na questionable na kay Na outline. Moingon man nga lahi ra man ni sa katong pag-ila-ila namo lain baya gyud lagi nang mag-uyab-uyab pa kay magpa-impress pa man, so all positive gyud ang ipakita, all positive gyud ang ipa-feel. Samantalang kung kuan na magkauban na mo personal ingon pa pwede ni ibalik dito nganong ga-order ko no og online nga Pwede kuan, ibalik boyfriend. sa online. Basin naglasada to Ate Jing. Kung pwede lang siguro no. But mao na giingon lagi nato nga ang kaminyo on dili gyud ingon pa dili gyud binuang nga butang, dili gyud binuang nga hisgotanan. Kinahanglan gyud hatagan og sakto nga panahon pagtagad og
kanang enough nga time ba para walay regrets pag abot sa sa sunod nga mga adlaw. Yes, mostly gid karon nga panghitabo no sa atong trend sa panahon nga always online daghan na kaayong nagkaminyo ay pinaagi sa online meeting. So di nato no likayan kay tungod kay daghan naman good ang pamaagi nga makakita tao meet partner through online. So leno nga akong ikadugang mo kuang ko ni Ate Jane mo yun sa iyang mga gipanulti no nga kinahanglan mo pakita pug ka umuhimo pug kag laing paagi sa imong kaugalingon murag mag background kuan pug ka agent or investigate kung imong panid-an og maayo ang iyahang kinaiya or kanang apil na si ang family circle no through sa iyang family unsa ilang mga kinaiya ang 1 month is not enough nga maniid ka sa ilang mga kinaiya kay kinilahi ra ba ang feeling sa manag-uyab pa og kanang maipon na mo o kanang maminyo na diha na nimo makita kung unsa ang tinuod kay bisan gani first 1 year or first 5 years ninyong panag-uban sa kaminyoon, di pa niya ikapakita sa kinaiya sa tinuoray lang, kinaiya sa usa ka tawo nga mahimo nimong partner. Yes. Dili na makita nimo dayon, anam-anam na niya ipakita ang tinuod. So mo na nga kinahanglan mamili insakto pud mo favor pud ko sa decision sa sulti sa imong amahan nga kinahanglan mas maayo imong piliun ang maayo og kinaiya kaysa kanang dili kuno ang basihan ang kagwapa Yes, o kaseksi kundi lang imong basihan ang iyang kinaiya kay number 1 gyud mo gid bitaw na napoy ako madungog at ijing nga okay ra kuno og ngilad og kinaiya kaysa kay kuan ra daw kanang di ko na makita ang kuan ko no ang physical ang naong ang hitsura makita man ko no inigsuroy so mo pabor siya sa gwapa kay kuan ko no maayo gwapa, kinaiya bahalag ngilad og kinaiya basta gwapa pero mostly dili importante ang kagwapo kay nga no mawala ra man ha ma-fade ra man ano pero ang kinaiya medyo lisod tuliron. Murag pwede ko mo object dito Yes. ati Willie sa part nga bahalag ngilad og kinaiya basta kay gwapa kay kinaiya do dili makita uy. Dili ingon nga literal nimo physical nimo makita pero mostly madunggan ako ana mga madunggan ako ana nga mga words gikan sa mga lalaki kanang mahilig og gwapag sexy di ba? Lagi na maingon dayon nga mas maayo nang gwapa kay adi ta maulaw isuroy. Yes, kay maura na ang pangit ko no, pwede isuroy pero isuod og bukag. So unsaon man na nimo? Nagitao inana no nga mahilig gid sila. Lahi-lahi gid tag kanang kuan mga choice sa kinabuhi. Pero mostly ang importante ang kinaiya gyud sa tao. Nga atong halubilo. Labi na gid sa atong letter sender karon nga naa siya daan anak, di ba? So bagid siya na para sa imong partner. So importante nga dawaton gyud heartily ang imong anak nga i-feel pud niya nga tinuod niyang anak. Kay narabay uban, daghan gyud akong makita Ate Jane nga maayo lang gyud tinuod gina. Maayo lang og naa ang magtan-aw ang porsuso nga ginikanan. Pero pag wala na, diha na binggahan kanang daog-daogon na. So inana ang actual nga senaryo sa panghitabo sa kanang mga baggages na nga kay medyo magpakita lang sila maayo nga kinaiya kung naa ka. Pero kung wala na ka, so makaluluoy na taon ang imong anak. So, ang mga rason, no? 7 reasons why children should listen to their parents. So, kinahanglan gyud mamati ta sa atong ginikanan. Bisan di ay tiguang na ta Ate Jean, kinahanglan gyapon ta mamati sa atong ginikanan. Kinahanglan gyapon na og tambag. Yes, kay ako mismo ako namati. So, na ay 7 reasons. Number 1, it's biblical. So, naagay gisugo sa Ginoo nato na atong mabasa sa Ephesians 6:1-3. 6:1-3. So, inyo nang helgon sa iyong Biblia. So, number 2, we owe our lives to them. So, nakakuanta utang tagkabubuton sa atong ginikanan.
Number 3, they are wiser than us. So, tungod sa ilang mga experience nga na sinati pod nila sa sila pa sama nato. So, dako na kaayo ng dako na kaayo na nila nga kanang naagad sila dakong kahibalo i-compare sa ato. So, number 4, they are our primary support. So naglantaw sila sa atong kaugmaon. Wala ginikanan nga mo banlod natos kadautan ko dili. So ilang Kaayuhan gitan-aw yun. ang atong kaayuhan. So number 5, they already made the same mistakes we have. So kung nasayop sila desisyon sa una or nasayop sila o pareha sa ako nasayop ko sa akong desisyon. So inana. So ang ginikanan mo bisag nisulti na di man ta mamati. So kagahit na tug ulo lagi. So inanang mahitabo. So ang ginikanan dako gid sila og kahibalo compare sa ato ang mga anak. So number 6, they have our best interest at heart. So di sila gusto nga masakitan ta sa umabot, no? Ang ilang mga experience so i-compare kung base na pod sila yung mga nasinatian nga na sila yung mga heartbreaks before, so di sila gusto nga ma-experience nato. So last, they love us more than we know. So what nato na grabe ang paghiguma sa ginikanan kuno kay Perpetual Ate Jane. So tinuod manggid na kay ato man ang masinati nga bisag mga tiguang na ta magpakialam gyapon sila. Usahay mairita ta kay sa atong kagahig ulo apan tinuod di ay ato na nang ma-realize sa kaulahian nga ang atong ginikanan na agyo punto. Mao. Okay. So maura to ako ikasulti kang Leno no nga hatagan ganyang panahon ang desisyon. So dili biglaan kun dili maghimo gyud kag pamaagi nga sa imong sa imong discovery nga imong makita kung unsa ka tinuod ang gisulti sa imong mga ginikanan. Mao. Na ato na ipadayon ang pagbasa sa atong quotes for the day. Ato kining napili Ate Jane para sa ato tanan. So gikan kang Alex Halley. In every conceivable manner, the family is a link to our past, bridge to our future. So gamayng pahalapad Ate Jane ni ining atong napili karon no nga atong basihan o mamahimong gabay sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. Yes, Ate Wilma, agree gyud ko nino nga dili gyud nato ma-deny nga parte gyud sa atong kinabuhi ang pamilya. Sa una to pagsabot ang matag usa sa ato ang matag batasan nato para sa matag batasan nato sa atong pamilya kung dili nato masubay ang atong ang atong mga kapimimi pamilya mga kadugo nato sa kanhi. So, part gyud sa atong pagkinabuhi sa kalibutan ang pag-ila o paghatag nato og bili sa atong pamilya. Link atong ingon pa connection sa kagahapon ug syempre ang atong dalan sa kaugmaon. Yes. Kinahanglan natong sabton og ila-ilahon para maka-adjust ta, makamaot ta mo handle pa sa atong sunod nga mga adlaw kung nasabtan nato ang tinubdan sa atong pamilya. Yes, no? O karon ato nang basahon ang atong Bible verse for the day. Gikan sa Galatians 5:22-23. Nagingon, be the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. So, ang ako lang ikasulti ni ini, no, nga, ang naghatag nato ni ini, Ate Jane, is ang Holy Spirit, ragyod, nga siya ang makaproduce o siya ang makagiya ka nato ni ining mga butanga. Kay walay lain natong kasandigan. Kay siya man ang gihatagan sa Ginoo kaning nga maoy mo giya ka nako sa otro og pag-change sa atong mga sa atong mga huna-huna nga mugiya sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Kay kung naa ni sa ato nga mga hiyas or mga virtues Ate Jane,
So ato yung makabuot ang kuano kalinaw sa atong kasing-kasing ug makuha sab nato ang masunod nato ang giawhag sa Ginoo nga angay natong pagkabuhaton nga ang paghigugma sa atong isig katawo. Ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay ko ng Diyos.